Mialma na ang mga PUJ driver ug taxi driver sa Davao City sa sagunsong taas presyo sa mga produktong petrolyo. Alas 6 kaganinang buntag ipatuman na sa pipila ka kompanya sa lana ang laing taas presyo sa produktong petrolyo. Piso sa gasolina ug 80 centavos matag litro alang sa diesel ug kerosene. Alang sa mga PUJ driver ug taxi driver nga nakaistorya sa GMA Regional TV 1 Mindanao, mialma na sila sa ilang dugang abagahon gumikan sa sagunsong taas presyo sa mga produktong petrolyo. Gawas sa taas presyo sa gasolina ug diesel, dugang palas unon sab ang boundary sa ilang operator ug ang bayad sa ilang terminal fee matag turno sa ilang jeep nga nasa 10 pesos. Hinungdan nga sa kasamtangan, ana lang sa 600 pesos ang ilang take home ug kung swertehon, maka-take home og 1,000 pesos. Kuan, makuha lang among kuan, ang among income kay para sa ani karon among ruta hinay man kayo. Yang musaka pa gyud ang gasolina, makuha gyud among income. Ang epekto namo na sa gasolina, siyempre makaltasan gyud ang among income kay mutaas, moubos. Dapat steady lang unta ng kuan sa gasolina o krudo para ma-maintain namo ang income. Siyempre, dako kay epekto, sir, kay mahal ang krudo, mahal ang gasolina, tapos ang pamasahe maura gihapon. Kay ang minimum 13 pesos o sa mga student ay mobayad og 10 pesos. Pero dako jud kayo og kanang epekto sa mga driver na pareha na masahero kada adlaw.